Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pang imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Celine, ginaingoy, mahal ko kamong akong pamilya. Apan pasaylo ako nga mubiya ko, aron matagamtaman ko ang kalipay nga wala ko matagamtabi uban sa inyong kiliran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hanggaw ka man gyud bisag unsaon, oy. Gihurot nimo og palit ang tambal ni tatay nimo. Pero ang kuryente wa nimo bayre. Buang ka man kahanggako. Gisiguro na ko ang tambal, nay. Kay kuwang naman akong kwarta para ibayad sa kuryente. Bugo ka gyud. Agay, Da. nay, maugid ka, nay, uy. Dayong kagpanapat. Gaan kay kamot. Hapit ako pulinin yung pagtratar na ko, ha? Kay gano man, ha? Ngano, ha? Musukol ka, ha? Sige, sukol. Sukol! Dapati ko! Magbugno ta! Ilad kag batasang anak ka kasi gidayon. Baos og dapati ko! Nay! Sige! Sige dapat si mama! Ipatyo tayo ka ni Malaka! Hoy! Sa itong nadungon ako, ha? Ito? Ganong mingon ka niya nga baos og dapat, ha? Unsa to? Bubaos siya og dapat ni mama? Ay da, ako lang siyang gihagad, oy. Gihagit na ko. Animal maguding bayhan na gud. Ang kuryente giawahi og atiman. Sa sunod adlaw pa kuno niya bayran kay kuwangan ang iyang kwarta. Ang tambal ni tatay ug ang tubig. Nabayran na nimo? Ha? Nabayran na ba? Oo, mabitaw nga nakuwangan ko. Kay nipalit man ko sa kakilo nga bugas, guyd. Ako ni bayran sa kuryente, pero ilisi ko, ha? Sa sunod adlaw, ilisi ko. Di lang ko mo ilis, kuya. Uy, ikaw na sa itampuan na. Unsa? Agay, kuya! Analagi. Pagtiyan na lang ko ninyo! Grabe hasad. Uy, mura man yan ang kagdili niya anak. Uy, kay man sila pagmahal ni mo. Si tatay noon sa maayo pa naglawas. Pinangga ko niya. Siya rin nagpanggaan ako. Sa akong nadunggang istorya pa. Hapit ko na mamatay nanay ni mo sa pagpanganak niya ni mo. Mamatay sulti po sa akong nanay. O kana si Abyong, maong suko po na ni mo, kay mas pinangga ko no ka sa imong tatay kay niya. Permi ko no na siyang bunalan sa imong tatay sa lagsik pa. Ikaw, agit ko no kakatilaw, bisag kusi na lang ni tatay ni mo. O ko'y kalipay sa amo, de Milayoy. Kung wa pa lang nas tatay, hagpahira ko nga ni Bias amo, Ako pa ikaw nung, manguyab na lang kayo niya, magminyo ka. Aron imong pamilya na imong atimanon ba? Uban sa imo unyang mahimong mga anak. Mao sa day naabot sa kong una-una, day. Mas may pagmagminyo na lang ko. Si Jongjong ay, tako mo kaya gusto nimo. Sukta na. Day! Day Silin! May kinera ka diha, Day! Sus, Day, ang imong tatay. Giatake na sa kasing-kasing.
O kita rin na mo sa ospital. Ginoo ko. Hala! Si tatay! Ay! Tay! Tay Panyong, wa na kit ka, tay. Ikaw raw tabog tong nagmahal ako sa tong pamilya pero gikuhasan ka sa Ginoo na ko. Unsi ni tapos ni tatay. Tanawa! Patay na sa tatay. Ug ang tambal nga imong gitingob sa pagpalit. Wa na gina magamit ni tatay. Wa na! Ini ko man na niya sa lubong ni tatay. Mubiya na ko sa ato. Unsa? Magpalayo ko, Kuya Abio. Ibalik og habwaan ang imong mga biste nga gisod nimo sa imong bag. Kay dili ko mosugot nga mobiya ka din his atong panimay. Abi kay patay na mas tatay. Mulayas ka na. Muli kay ka na sa berinan sa bahay. Matagbuan. Ha! Dili ko musigot. Di ko musigot nga mulayas ka din. Way makabuot na ko kung mubiya na ko din eh. Dako na ko, ug way magbuot na ko kung magpakabuhi ko nga mag-inusara. Maputos ka kisbunog kung mapugos ka nagbiya din. Sige. Hala sige Byong, kulatahan na kung mulayas yun na. Gipangandaman ko na nindaan ang akong gibuhat. May mga pulis nga akong gipatawag, nga naa sa silong naghuwat. Oh. Naghuwat nga akong pasakon. Jongjong! Pasudlan diri sa bayan mga pulis! Okay ka ra ba din sa bahay nga imong giabangan? Okay na ko din ni Jongjong. Di na gyud makahilabot pa din hing imong inahan og igsuon day. Kay pulis man ang tag-iya ining maong bay nga imong giapangan. Sakto ra gyud sila sa pusas kung mag-iskandalo sila dinhi. Salamat ni mo, Demilayha, sa imong pagtapang nako. Og, labi ka na, Jong. Nasayad ka na sa hinungdan nga gibuhat ko kini. O karong gabi, babalik ko ha. May importante kong isulti nimo. Daislin, katong akong giingon nimo ba? Mo padayag na si Jongjong sa iyang Oo, sige. Balik ka ng gabi, Jong. Magpaabot ko. Wa na gyud mo'y mahimo bay. Dako naman silin. May katungod na siyang modesisyon sa iyang kaugalingon para malipay siya. O kalipay niya nga malayo siya sa inyo sa na. Ay, ako Wa para ba ko'y tarong trabaho na. O si mama, labaw pang way income. Mauna na kasayop ninyo bay. Inyong gidaog-daog silin nga. Siya may dakong natabang sa inyong kalisod. Ako nagmahay bitaw ko nga ako sing gidaog-daog Bitaw. Wahin ang pagbasol sa. Ita. Paningkamot na lang mo sa inyong kinabuhi. Ngawa na silin. Ana na lang yun na, bayabyong. Salamat, Daisilin, nga gisugot na ko nimo. Hagbay raon tatal ka nga gisugot. Pero gipugngan ko nilang kuya. Ingon man sa kong nanay nga magpatunog iyab. Pero karon, wa naging makapugong na ako. Magminyo na naman to na. Kana. Maunta na isunod na kong isulti ni mo. Naunahan gid ko ni mo. Gusto ko nga magpakasalta sa labing madali, Jong. Dili ko gustong dugay nga relasyon, uy. Kay gusto na ko nga magminyo. Uday, magpakasalta. Hoy, kikalitan mo ko ni mo kakos o kiyagan. Magpakasal na bitaw ta. Ato ning una-unahon ko. Ito na kwarto na. Ito na, Daisilin. Dugan na kayo kung yung laban niya. Asenso, kalamihan. Masakit sa tibo ko kinabuhi karon pa ko makatilaog lang. Ang kaniadto, mula sa sakit ang akong kinaan ko nila ni Kuya o Nanay. Kalos pagtakmal. Pero Karong kalami na. kalami. Ako na nangikuan ha. Ubuon na nagla kong break. Katamo
Hanggat karon pa ko makakita kay ana sa personal. Pahikabak ko na ta, Chong. Kalamis akong ibak din mo gigunitan nga ako. Cellphone, rakit ko kakitag sa maini. Kuya, nakita sa kong papahay nga mukhaon ini. Kaon sa ko, ha? Ganda lami. Lami. Hinahinay kaya ang ngipon sakit kayo. Kanina tayo, doon ako. Sakit sa papagi ko. Alibri, ato na yung gagawin. Hindi na bada. Chong. Sakit. Munam na. Lapit. Agas. Agay. Chong, pero lami. Si... Chong, sakit nga lami. Nakuha ko ni Chong at ang higayon na. Ug human sa nahitabo, nag-follow up dayon mi para sa amo ang kasal. Og nakasal kit mi sa huwes. Malipayo na kaayo ko. Og karoy nagsaba ko sa una namang baby. Malipayo na gid kay ko karon. Tungod kay may kaugalingon akong pamilya uban sa kong bana ug sa umaabot na anak. Bago tumakasama ang kaagi ni Celine, dinining tulumanon. What's the style? Malipayon na sa kagwalingong pamilya style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.